Nak, asa yung mami, nak? Sade? Si mami ba asa? Wow. Isa tumisita, nak. This mamay wala de. Ay, si mami din eh. Beautiful world, that's why it never work. You love suicidal. Ako yung akong bisita. Ikaw galing na ang may love. Kauwi, uy! Bukay ko nung kailang may love. Dai. Meron ikaw usapan lagi. Ay, kapong buho. Nagpariban ko. Wala ni duta sa lasawa. Uy, Yes, syempre, uy, pangit ako sa picture. shining here. Mao na. Kasi tawag ini may love. Riban. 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 Tagpila ng riban may love? Secret ra na, uy. Tagpila ba? Ano mangunta naman ka, uy? Ako gani, dili ko kumangunta na ni nga magupit. Pagpila na yung gupit niya sa isa ka bulan, sige lang pagupit, sige pagupit. Ang riban, sa isa ka tuwing kaisa na. Sige kumunta na. Ang poti mo niya. Hala. Hindi akong pangutana. Ano ba ba na? Ayaw mong pangutana sa inyong mga asawa kung tagpila ng riban. Yes, that's right. Mas suko na sila. Mas maayo kitang mga bana muhatag na lang tag bayad sa ilahang riban. Ay na to, my love. Muli imong pag riban o Sana all. mas nindot. Walay samok, nindot, lipay pa ang atong mga asawa. Sa sunod na pod, na ko itundo sa inyo nga mga tips aron magmalinawon ang atong pamilya o magtiayon. Daghang salamat. Bye.